Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Silis, kay kunwa pa, di ka makauna-una sa pagpalit sa iyong yutang. Kinsa ka magyud, Helena? Please, sultihi ko sa tinuod. Lando, Klaro na kayo, Helena. Sa mga lihok, nga may koneksyon ka na ng Silis. husto ka. Daan pa ko. Ang akong koneksyon ni Celes. Mao ang Unsa ni mo si Silis? Kana ang tubaga. Unsay relasyon mo na ng Silis? Klaro kayo nga duol siya sa imong lughan, Helena. husto ka. Dool siya sa akong dukan. Mao nga gusto ko makaila niya. Gusto ko makakita siya naong. Wa pa nimo matubag ang akong pangutan, Helena. Dili ko kadugo sa Celes. Pero nasuod siya sa akong kasing-kasing tungod sa iyang diary. Oh, pero maingon ka nga, diary ni sa imong inahan. Ang akong inahan ang gibinlan ni Celes sa iyang diary. Si Mama na ring. Sorry nga namakako nimo. Sa dihang gibasa na ako ang diary ni Celes. Ako ang gisakitan sa mga nahitabo siyang kinabuhi. Gibati ko nga, ako, mao siya. Helena, Lando, ni anas akong kasing-kasing ang sugilano ni Celes. Mao nga gusto kong makakita siyang naong. Iguba mo ang tuya ni Silis. Oh, naglagot na ko ni Helena Franco. Julia, kinahanglan di ka magpadala sa mong kalagot, ha? Bagtig ko kasing-kasing ka, Selena. May mga lalay siyang pugoy. Iyang uyuan. Unsa? Dunay uyuan si Helena din eh. Oo. Ugmao kini ang bikulatan ni Bandi. Ug nahandog na si Bandi. Di siya maglabot pa ni Helena. Pero kinaramawa si Helena. Usbo na itong atong plano. Unsa naman sab? Magkunurata og laing lagi. Manghinaot kong nakasabot ka na nako, Lando. Kung nga makahilak yun ko bahin ni Celes. mauman ka na ang tinuod. Lando, tabangin na lang ko sa kong buhaton iyong dapita. Sige, susiyon ako kung kinsa nakapalit sa yuta sa imong inahan. Salamat. Ug bahin sa picture ni ng Silis, usay makatabang nimo ana. Ha? Si Sir Alejandro ra. Uwa siya nahipos na picture ni Celes, Lando. Kung mao na, di ka makakita sa naong anong Silis sa bata pa siya. Pero ayaw na pagpakawa sa paglaom. Tanan mong gusto ihatag ana sa Ginoo. Oh, sige. Away na. Good morning, Sir Alejandro. Good morning. Maayo ba ang imong pagkatug? Maayo naman. Kumusta ang iyong lakaw ni Lando kagahapon? Nasusi ba nimo ang bahay ni Celes? Sir. Og, may nakuha ko mga butang-butang niya dito. Unsa man? Panapton. Og picture frame nga napapas na ang naong sa babae. Mahimo ba imong dadon dinhi ang frame nga imong nakuha? Sure. Ni anang frame,
sir, oh. Sir, gitutukan mo gud ni mo ang picture nga napapas. Si Celis kini. Ha? Si Celis. Siya ang niya sa larawan nga napapas. Sir Alejandro. Celis. Nahinumdum ko nining maong picture frame. Gwapa kay siya ni maong hulagway. Ako ang nagkuha ini. Ug akong gipadevelop ug akong gihatag niya. Unsa? Usa sa akong hilig sa unang panahon. Mao ang pagpanguha og picture sa mga lugar nga akong maadto. Tinuod ka, sir? Oo. Husto. Sir? Ngano nahilom ka? May karaan kong kamera. Nalimtan na nako. Pangitaa kini Helena. Unsa? Karon pa ko mahinumdum. May kamera ko nga film ang gigamit. Ug nakuhaan akong hulagway sa Celis sa iyang duyan. Unsa? Pangitaa kini Helena. Asan ako pagitaon, Sir Alejandro? Sa budiga sa luyo. Unsa? Posible nga nahipos kini og apil sa mga karaan namong mga butang sa luyo sa may budiga. Sige na, patabang ni Manang. Nahibaw sa sayawi sa budiga. Ginoo. Makita lang tan ako ang kamera nga giingon ni Sir Alejandro. Asa ka ba kagnaw? Shane, Nga nang nagdali ka man, ha? may toyo ko sa kusina. Pagkaakit ni Mugnaw, estranyo ka rin tinhi. Unya, murikag tag-iya ining paya nga magpaso-paso. Shane, mahimo ba? Ayaw kong alihi. Nga naman, masuko ka? Sige, suko lang. Shane, please. Pahawa na sa akong agianan. Doon ako importanteng buhaton. Ugol sa mga na importante ni mong buhaton. Helena? Wa na kay labot ko doon sa buhaton ko. Muhangyo lang ko nimo. Please, nagdali ko. Gisugo ko si mong amahan. Ugol sa may kisugo ni Papa ni mo. Amo, Rani. Pahawa na. Di ko mapahawa. Asa man ka? Mubalik ka sa agi? Tuwa siya paingon sa gawas. Palakuton ko ng animala. Ginoo. Tabangi ko. Patas ipintaw na akong pasensya. Makalagot na gud kaayo sa Shane. Di jud maayong batasan. Murag patang way puot. Milipot na lang hinuon ko din sa tubangan. Paingon sa luyos kusina. Asa ka? Naanasab ka? Natural nga na ako kay amo bayat ning pay. Og bisag asa ko paingon o gustong mo pundo, makapuot ko. Buinom kong tubig. Dili mahimo. Shane, please. Ayaw kong sungog ka. Nga naman. Kadapaton ka na nako. Sige, dapati ko. Sige. Kay ikihatak ka.
Giuhaw ko. Mo inom ko og tubig. Dili ka mahimo mo inom sa among tubig. Kay bawo ka, Shane? Abno gina ka. Hoy! Ay ko nga abno ha? Dili ko abnormal. O ano? Normal pa ba ganun ang imong gibuhat? Nga imo man kong ali-alihan? Nagtrabaho ko din ninyo sa inyo. O ya, dili ko nimo pa imnon? Normal pa ba ganun ang batasan, ha? Ouch! Ayok na bagang akong kamot. Sakit! Ano, kita bangkit ko na. Sultihan ka lang. Dili na uso karon na magpadaog-taog. Nakabati ka? Aray! Mami! Ay hala, kamo di ay nagubot din, he? Pantay lang kang mama, isumbong ka ka. Imo kong gilubagan sa akong bukton. Mama! Inday, Abno yun. ay nga nung nagubot man mo din, he, oy. Doon ako'y tuyo ni Manang. Pero, sigihan ko gali alis maldita. Makaitok na sa utok ang batasan ang bayhana. Diin man day maliwat, idi sa inahan. Unsam day tuyo mo na ko inday hilin na. Kuanang, may gipapangita sa Sir Alejandro na ako sa bodega. Na ako na nimo ang yawi. Oo, huwat diha, kay akong kuhaon. Pagbantay ha, basin kung adunay sod nga biti ng budiga. Ha? Pila nakakatuig nga wa na maabli he. Awon sa may kuhaon mo diha. Kara ang kamera Manang. Tabangi ko sa papangita ini. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.